oy, magpa-check up na kakaroon ha. Ngano man te, wala mo ko'y sakit. Kay ni kutukar na po na imong pagkados Jis. Te, unsa mo ginang dusjis nga sakit? Nakay something bulantoy ba? Nakay problema sa paghuna-huna. Unsay problema sa panguna-huna, te? Nga bas bright pa man gani ko nimo. Basin ikaw mo na ay something. Nabuang nakabulantoy na ay clinic dito oh. Unya og nay klinik ate, unsa may naaana? Diha gani tika ipa-check up no. Para manin sa imong kaayuhan bulantoy. Para dili na kanila binuangan ba para maayo na pud ka. Mahadlok mo ka ng check up ti oy, basik injeksyonan ko, mamatay ko. Kalog yung kabulantoy no, biskan usaon. Check upon na ka ba? Unsay problema sa imong paghuna-una? Aron madapatan kag tambal para maayo ka. Basta ti ha, promise, dili ko injeksyonan. Lagi promise dili lagi ka injeksyonan. Pantay bitaw ka ha? Tara. Sige. Ayo, Dok! Yung buntag! Oy, may buntag po, dumay ato! Dok, ipa-check up na ko ni si Bulantoy, be! Dali, sulod, kaya ito na check upon. Sulod na tate. Ay, sulod na mo. Dali, kaya check up na ta. Dok, unsay sakit ni Bulantoy, Dok? Tandaan, may pisot naman ini, wa pa ni natuli. Awate, nabulabog noon nga pisot ko. Ngano, masuko man ka, nga tinuod, mampod. Dok, dili man ni maoy, sakit ni Bulantoy, Dok. Oy, unsa day sakit ane? Dok, naamang guna siya problema sa panghuna-una, Dok. What? Mao ba? Naay something si Bulantoy? Awang sa takong kutro, be. Naagi din si something. Dok, unsa may tambalan na, Dok, para maulian si Bulantoy, Dok? Ang maayo na itong buhatan, tulion gina siya. Dok, nga nang tulion man, Dok, nga ang problema man kay kaghuna-una. Maunay something si Bulantoy, kaya pa mong gusto natuli. Ang mga tik-tik ba kay ni bara siyang utok. Sige Bulantoy, patuli na lang para maayo na ka. Tuliyon gina to na para maulian. Tuli na pod, labon bitaw di ko magpa-check up te. Sige lang, wala man yung sakit mo na namin kamigas. Kaya dahil na gini ba, sige lang, ito na yung magdaan para one time na. Agay te! Agay! Sos, andusa Bulantoy, mura man nag-amigas. Te, murag napalong akong pananaw. Pugong nga, pugong. Dok, wapa na nahuman, Dok? Wapa yun, gahi kayoy. Dok, bunog naman kayo na si Bulantoy. Di ba mo kayo nabunog si Bulantoy? Dok, tama na, be. Kaya manguli na, be. Binuhang naman, eh. Agay! Isa, tayo pa naman.